We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon, Mindanao! Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagko ug pinakaulahing balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Real Soroche. Sheila Vergara Rubio, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Human nakasulod na sa nasod ang bagyong Dante alauna sa kadlawon kagahapon. Nakasinati na upang daot sa panahon ang pipila ka lugar sa Mindanao, ilabi na sa Davao City. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, gi-rescue ang pipila ka mga residente din sa Davao City human na trap sa ilahang balay tungod sa sobra hawak nga baha kagabi, epekto sa bagyong Dante. Tungod sa pagbundak sa ulan kagabi sa Davao City, gibaha ang pipila ka lugar sa syudad. Sa Pro 15 Barangay Mintal, gikasa sa PNP SAF ang search and rescue operation sa mga residenteng natrap tungod sa lapas hawak nga baha sa lugar, labi na ang mga bata. Ana sa 31 ka mga apektadong residente ang gipabakwit sa Mintal Gym, kung asa dunay giplasta sa Barangay Council ug SK Mintal nga mga modular tents ug gihatagan sab sila og pagkaon. Samtang dala ang rescue equipment, gilusong sa mga rescuers ang hangtod hawak nga baha sa Bulusan Bangkal alas 8:30 Domingo sa gabi. Ilang ipang rescue sab ang mga residenteng natrap sulod sa ilang balay. Temporaryong ipabakwit ang anaa sa 279 ka mga apektadong residente sa Lourdes Parish Gym. Hinoon pagkabuntag, gilayong namalik ang mga apektadong residente sa ilang balay aron manglimpyo sama na lang ni Genevieve kansang balay duol lang sa dike. Akong mama sila ug akong duha ka bayan naguna na naggawas dito kay basig mapareha atong June 19 ba ganin dako kalit ang baha. Pero kani baon ang area. Baon lang jud. Ang silingan nga si Mira Flor sa ikaduhang andana sa balay nagpondo dihang nagbaha. Apan dunay mga nangabasa nga sulod sa tindahan. Hoy, pagtanaw na mo sa sapa, hinay pa man kayo ang aga sa tubig. Nga pagbalik na namo diri sa gawas, wala na diri sa sulod ang tubig ni sulod na. Human sa baha kagabi kalparyo karon sa residente ang pagpanglimpyo sa mga lapok nga nakalalanan ing mga sulod sa ilang mga balay. Ug karong gitaligsik na sab ang ilang kabalak-an na pod bakit ugaling mubaha. Matud sa pag-asa, parayo makasinati og kusog nga pag-ulan ang syudad. Karong gabi, gilaumang ana-ana sa Surigao City ang bagyo. Mupaingon kini sa Giwan Eastern Samar, ugma sa buntag. Sa pagkakaroon, less ang iyahang chances na mag-landfall. Although, katong mga area like sa Tuadri sa Davao, dako mangod iyang circulation kay si Dante. So, mani masinati ang iyang lapad ang iyang cloudiness ba nga nagadalag ulan. So, mani makasinati. Sa as of 3 p.m. ana-ana sa 400 km east of Hinatuan, Surigao del Sur, ang sentro sa bagyong Dante. Dinhi sa Davao City, nakasinati gyapon kita karon og cloudy weather conditions. Sara.
Okay, dagang salamat, Argil Relator. Lakip sab sa naapektuhan sa bagyong Dante ang Davao del Norte kung asa libuan ka mga banay sa lungsod sa Carmen ang apektado sa pagbaha. Ang report ni John D. Esteban. Nagbuntag ang baha dinhi sa barangay Ising, Carmen, Davao del Norte. Resulta sa way puwas nga pagulan. Busa ang mga residente na pulaw sa pagbantay sa level sa tubig. Daghang gamit ang nahumol sa tubig baha. Apektado sab ang mga mag-uuma. Humana nga daot ang tanom nga humay. Sama ni Tatay Artemio. Humay na pero wa na gyud, wa na gibilin. Ang mga balay sa maong barangay duol ra sa kanal nga milapaw nga mao'y rason sa pagbaha sa lugar. Namroblema ang mga residente kung asa sila mga tulog o galing madugay pa og hubas ang tubig baha. Kining pwesto ni Nanay Feli sa pagpamaligya og hito. Gibaha sab. Busa mibalhin na lang siya og pwesto aron magkapanginabuhi gihapon. Napilit na lang ko nagbaligya, ma'am, kay wa man mi ko ano pamugas namo. Kay ako naman lang isa nagakuan sa akong mga anak. Halag baha. Oo, ma'am. Miabot na sa highway ang baha, busa ang mga motorista, naghinay-hinay ra og padagan. Ang mga taga-barangay Alihal ug Asunsyon giperwisyo sab sa maong kalamidad sukad kagabii. Samtang dinhi sa barangay New Camiling, daghang residente sab ang apektado. Ang ginahimo na nila karon, gitambakan na nila og yuta kining agianan sa tubig aron da dili na mulapaw ug bahaon pa kining mga balay dinhi. Sumala sa datos sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, mukabat 2,500 ka mga banay ang apektado sa pagbaha sa upat ka barangay. Gipabakwit na usab daw ang mga residente sa evacuation centers. Samtang sa bahin sa provincial government, pasubayon ang mga flood control project sa maong lugar. Bisan og tinuod nga dili kayo lalom, pero gikinahanglan nga i-address yun kining maong problema. So gikinahanglan nato nga mas mapadako pa ang other side nga kanal para nga wala na mahitabong pag-overflow. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Pipilasab ka lugar sa Mindanao ang gibaha tungod sa bagyong Dante, kung asa duha ang natalang namatay. Aniya ang report. Sa lungsod sa Norala sa South Cotabato, patay nang napalgan ang 14 anyos kadalagitang nailhang si Divine Grace Moreno, humanaanod sa baha. Nasayran nga uban sa biktima ang iyang amahan, diyang gibantayan ang ilang itikan, daprin sa sapa. Apan kalit naghaguros ang tubig baha, hinungdan nga naanod sila, naluwas ang amahan. Samtang sa Malalag, Davao del Sur, gibaha usab ang barangay Kaputian tungod sa pagbundak sa ulan. Pagkabuntag, dunay napalgang patayng lawas sa usa ka babae sa lugar. Nanawagan ang mga residente ngadto sa kung kinsa man ang nawad-an og kabanay nga mo-coordinate sa ilang barangay aron mailhan ang biktima. Sa Tacorong City sa Sultan Kudarat, pipila ka balay sa barangay Radyamuda ang gibaha, human misaka ang tubig sa sapa. Resulta sa walay puas nga pag-ulan. Sa General Santos City, giulan sab ang syudad, diyang misulod na sa nasod ang bagyong Dante. Hinuon, walay natalang pagbaha apan nangandam ang CDRRMO sa posibleng epekto sa bagyo o gipaalerto ang mga residenteng nagpuyo dool sa mga sapa sa Sinawal ug Siluway. Samtang tungod sa kusog nga ulan, midahili ang bukid nga bahin sa barangay Lumavis, Kidapawan City. Natabunan niini ang mismong kalsada sa maong barangay. Wala hinuoy kinabuhing na angin sa itabo. Apan kapin 250 ka pamilya ang stranded sa landslide. Nag-inspeksyon gilayon ang DPWH 2nd Engineering District alang sa clearing operation. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao. Naka-lockdown sugod karong adlaw ang sangguniang panglungsod sa dakbayan sa Davao tungod sa mga empleyadong nagpositibo sa COVID-19. Ane report. Sugod Mayo 31 kutob Hunyo 6, naka-lockdown ang SP Building sa Davao City, kinihuman dunay mga empleyado sa nagkadayang buhatan nga positibo sa COVID-19. Apektado sa lockdown ang City Treasurer's Office, City Assessor's Office, Business Bureau, City Civil Registrar's Office, Vice Mayor's Office ug mga buhatan sa konsehal. Gipailaw na sa mass swabbing ang tanang empleyado sukad Sabado. Bunga sa lockdown, walay sesyon sa konseho nga ipahigayon. Nilibutan ka session kay kabalunuta ang ato manggod host sa internet to man ang source sa sanggunian. Okay. Pero okay lang man nagihapon kay lima manggod ka Tuesday ang June
So mawad atang usa ka Tuesday na pay upat. So kompleto gihapon ni for June para sa among session kada Tuesday. Gipahibalo ang publiko nga dunay transaksyon sa mga gisiradong buhatan nga ibilin ang mga papeles sa mga drop box nga makita atbang sa SP Building. Alang sa mga buhis ug ubang pang transaksyon sa City Treasurer's Office, Assessor's Office ug Civil Registrar's Office, palihog lang og adto sa mga district offices. Kauban si Bebot Cajes sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Ibutang na ubos sa Modified Enhanced Community Quarantine ang probinsya sa Zamboanga del Sur, sugod ugma. Subay sa Executive Order No. 2021-15 ni Governor Victor Yu, ipailalom na sa masugot nga quarantine classification ang Zamboanga del Sur nga mao ang MECQ sugod ugma hangtod June 15. Matod sa gobernador, mihangyo lang kini sa National IATF nga ipaubos sa General Community Quarantine ang probinsya tungod sa pagdaghan sa kaso sa COVID-19. Apan matod sa Regional IATF, ibutang ubos sa MECQ ang tibok Zamboanga Peninsula, lakip ang Zamboanga del Sur. Matod sa Integrated Provincial Health Office, Zamboanga del Sur, puno-puno na usab ang mga ospital sa probinsya. Lakip na ang Zamboanga del Sur Medical Center. Sa karon anaa na sa 862 ang aktibong kaso sa Zamboanga del Sur ug 3,539 ang total cases. Puno pud kaayo ang atong mga private hospitals. Ang uban gani nga mga level 1 nga dili mo dawat og severe cases nga hospital, ni dawat na lang kay tabangan pud ni diri sa amoa sa medical center. So nalipay punta kay mas istrikto magyud ang MECQ compared sa GCQ. Munang gahapon gidiskusan namo ang mga provisions sa MECQ pagkakaron na nagyunta sa critical stage. Kabalo po mi sa status sa hospital nga dili lang walay bakante, kulang pagyuntag staff. Hinumdum sa mga empleyado sa barangay Makasandig sa Cagayan de Oro City ang ilang kapitan kinsa namatay tungod sa COVID-19. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Naka-half-mast ang barangay hall sa Makasandig. Agig pahasubo sa namatay nila nga kapitan nga si Aaron Neri Sr. tungod sa COVID-19. Saysay sa mga empleyado nga tulo ka semana una kini namatay. Nag-duty pa ang kapitan. Diyang duna na yung simptomas, gi-ospital na kini hangtod sa nakumpirmang positibo kini sa COVID-19. Og niadto lang Miyerkules, nakabsan sa iyang kinabuhi ang kapitan sa ospital. Busa, gikaguol gayod sa iyang mga ginsakpan ang iyang pagpanaw. Hindi lang siya ingon nga, kapitan lang, amahan. Personal na mong problema. Bugas, tambal, naa siya. Ako gimahinduman sa iya is sayag yung pagkamaayong tao gid. Kana bitong mas ginahuna-huna pa niya ang iyang katawhan diri sa barangay. Mura gid siya kanang amahan gid ba, napaka-amahan gid siya sa iyang mga tao gid. Pipilasab ka mga netizen ang midayeg sa kapitan, luyo sa ilang pagpadayag sa ilang pahasubo. Amo sa i-address ang kaning immediate na concern namo mao na ang pag-contact trace and to ensure that people doing business sa atong barangay luwas sila, no, they are safe. So we have kanang identified those nga close contacts ni kapitan and we classified them further into katong naay mga simptomas ug wala. Duha ka adlaw nga gisirado ang barangay hall alang sa disinfection ug gipailawom sa rapid diagnostic test ang tanang nakahimamat sa kapitan ug ang uban na cleared na. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Karong sige ug ulan, posible usab ang pagtaas sa kaso sa dengue. Sa Zamboanga City, 2 ka bata ang namatay sa maong sakit. Ani report ni Ethel Ipanag. Tungod sa walay puas nga ulan nga nasinati sa Zamboanga City, epekto pa sa miaging bagyong Krising, Intertropical Convergence Zone ug karon ang bagyong Dante. Nakasinati og pagbaha ang syudad, hinungdan nga misaka usab ang kaso karon sa dengue. Gani, 2 ka bata na ang namatay sa dengue sa Zamboanga City. We have recorded for this year 2 deaths already, no? So 1 death is a 12-year-old female from Tudungatong and the second death is a 5-year-old female from Kasanyangan. Gikan Enero hangtod Mayo ning tuiga, niabot na sa 106 ang kaso sa dengue nga natala sa syudad. Hinoon, mas ubos kini kung ikumpara sa miaging tuig sa susamang period. Mga bisan og may pandemya sa COVID-19, walay puas usab ang pagpahinomdom sa City Health Office ngadto sa publiko nga maglimpyo sa palibot ug batasan ng 4 o'clock habit na search and destroy sa posibleng puy-anan sa lamok nga nagdala sa maong sakit. Ang barangay Kalarian, Tituan, Talon-Talon, Mampang,
Tugbungan at Tumaga adunay daghang natalang kaso sa lungsod. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Bisan hilabihang naigo sa pandemya ang usa ka supplier og lettuce sa Davao City. Padayon gyapon ang produksyon niini aron matabangan. Ilabi na ang mga mag-uumang lumad. Ang report ni R. Jill Relator. Tungod sa pandemya, usa sa ilabihang naigo ang industriya sa agrikultura. Sama na lang niining usa ka supplier og lettuce dinhi sa Davao City. Nag-close man gyud ang mga restaurant sa Davao City. Dahil sa awa namin sa mga farmer namo, diretso gyapon ang farming namo. 60% sa mga mag-uuma sa maong farm, mga lumad sa Marilog District. Lakip niini si Rosalie Paho, kinsa 8 ka tuig na nga narbaho isip caretaker sa nursery sa lettuce. Bisan nagkuan lang mi ato murag tag 5 days lang duty na mo ato atong pagsugod gyud sa kuan lockdown. Pero continue gyapon. Kaluy-an sabkuno nga sa karon, hinay-hinay nang nagabarog ang maong farm. Kada semana, halos kulangon pa ang ilang supply sa lettuce tungod sa kadaghan sa mga restaurants nga naga-order kanila. Padayon gyud ta. Hantod karon, padayon. At least para makatabang ta. Abri na sa balik ang maong farm alang sa mga buot musulay pag-harvest og lettuce. Apan kanunay pahimangno nga bisan pa man hawan ang palibot og presko ang hangin sa farm. Tumanon gihapon ang health protocols. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si R. Jill Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Walo ka miyembro sa Abu Sayyaf Group ang gi-turn over sa kapulisan sa Sabah, Malaysia human nadakpan sa Beaufort sa maunasod niadtong May 8. Gi-turn over sila ngadto sa Western Mindanao Command sulod sa Philippine Navy vessel BRP Ivatan sa kadagatan sa Bakungan, Turtle Island, Tawi-Tawi niadtong Biyernes. Gingom ikya sa Sulu padulong Malaysia ang mga dinakpan tungod sa mga operasyon sa Joint Task Force Sulu ug Naval Task Group Sulu sa lugar. 7 ka miyembro sa Pulang Bagani Command sa New People's Army ang nadakpan atol sa engkwentro tali kasundaluhan sa Barangay New Israel sa Makilala, Cotabato Province. Na-recover sab ang 11 ka high-powered firearms ug gamit panggiyera. Samtang 5 sab ka miyembro sa maong hutong ang misurrender atol sa engkwentro kinaugmaan sa Sitio Upper Lucatong, Barangay Biangan sa Makilala gihapon. 2 sabang samdan sa bahin sa NPA atol sa engkwentro. Sa Agusan del Norte, 3 ka miyembro sa New People's Army ang voluntaryo misurrender sa kapulisan. Bit-bit nila ang ilang armas nga gilayon sab gisurrender ngadto sa otoridad. 18 sab ka supporters sa NPA ang miundang sa ilang pagsuporta sa kalihukan. Makadawat sila og ayudang pinansyal ubos sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP sa gobyerno. Sa Butuan City, patay ang barbero nga si Junel Inocencio Bulala, 37 anyos. Human na kuryentehan dihang misulay kini og luwa sa kaubanang nakuryentehan sab sa Purukwan, Barangay Ampayon. Sa investigasyon, nang limpyo sa salug ang kaubanang si Jason Abad Agbugo, 27 anyos, human na bahaan ang gitrabahoan niini dihang nakuryente ang metal roll-up post. Pagkakita ni Bulala, gitabangan niini ang kaubanan apan nakuryentehan sab siya. Dead on arrival na si Bulala pag-abot sa Butuan Medical Center. Sa Cagayan de Oro City, usa ka rider gitabangan og kulata sa mga kaubanang rider usab. Si Ethel Ipanag alang sa dugang detalye live. Ethel. Real na bunog ang maong rider. Apan naswertean lamang nga adunay pulis nga nakalabay niadtong tumura kinsa nakaresponde sa maong insidente. Suna biniraha, wala nandang man lagi. Kaya sumbag. Nagsan sila. Tabangan yun nila. Nailam nang kitabangan.
Street ta. Hindi manawag ba? Naugi ko na. Kini ang kuha sa asawa ni Police Captain Stephen Latar, ang Chief of Police sa Magsaysay Municipal Police Station sa Misamis Oriental. Dihang girespondihan niini ang kagubot niya atong Domingo sa Upper Carmen, Cagayan de Oro City. Makita sa video nga gitabangan og kulata ang usa ka rider sa matud pa kauban ra pod nga mga rider. Nagugat matud pa kini sa lalis nga miresulta sa kagubot. Maayo na lamang nga naatlan kini nga milabay sa maong lugar si Latar ug narespondihan ang kaguliyang. Nga iklaro lang nako ang nag-viral man gud nga information is off duty ko. Ako lang iklaro nga dili ko off duty. Ay on duty ko ana pa magong buntaga naa na may operation. Nidalikyat lang siya after sa iyahang kana ang mga gipang buhat na trabaho dito, so nidalikyat lang siya kay nagpa-assist ko sa iyaha sa ako ang problem. Dali usab nga mitawag og police assistant si Latar sa Carmen Police Station. Asa sakop niini ang maong lugar. Naglabay lang dito and immediately natagaan og aksyon ang maong problema. I-prevent ang further damages. Real nagkasinabot na matod pa ang matag kampo nga nalambigit sa maong kagubot. Ug mipadayag ang matag usa nga dili na mo pasaka og reklamo. Real. Okay, daghang salamat Ethel Ipanag. Barangay Kapitan ug mga ginsakpan niini gipangdakop sa CIDG 10 tungod sa illegal nga pagkupot og mga high-powered nga armas nga ginagamit kuno sa pagpanghasi. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Pinasikad sa search warrant, gironda sa sakop sa Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG Region 10 ang balay sa Kapitan sa Barangay Lakulak, Baungon, Bukidnon tungod sa reklamong armado kini og nagapanghasi sa lugar. Arestado si Kapitan Abraham Habinyaw ug unom ka mga kaubanan niini. Lakip sa mga nadakpan ang anak ni Kapitan ug kagawad sa barangay nga si Ramil Habinyaw, kagawad Elias Sarepa, Virgilio Sarepa ug Barangay Administrator Randy Sabanto ug Rolly Habinyaw. Na-recover sa otoridad ang 2 ka granada, nagkadaiyang dekalibre nga armas ug mga bala nga walay igong papeles. So ang giiwasan man nato ani nga they will be used para sa ilang protection o kanag-iingon nila nga pag-build up sa ilang private armed groups. Sumala pa nga 2 ka bulan nga surveillance ang gipahigayon sa CIDG aron sa pagtino nga tinuod ang reklamong gasuroy-suroy ang mga suspek sa lugar, dala-dala ang ilang armas nga nakahasi sa mga residente. Apan natingala si Barangay Administrator Randy Sabanto nga giapil siya pagdakop nga wala man kuno siya armas. Ang ako lang pangutanan to sir sa nagkuan sa mua nag-search warrants nga sa akong posisyon sir is wala ginakuha nga armas. So nganong natingala ko nga ilagay pang kong giuban. Ang nakabotang sa akong search warrant sir is Colt 45. So wala gid sa akong posisyon. They have the law on their side or they can answer this in the proper forum. So kung may mga abogado man ni sila, pwede ra pud nila nga tubagon. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Karong paumanay na ang school year, gibutyag sa DepEd Region 11 kung unsa pagsuta kung pasado bang estudyante ubos sa modular learning method o guideline sa paghatag og award. Anong report ni R. Jill Relator. Ginasiguro gayod ni Janeline Alunan nga ang matag module nga iyang ginakuha sa Magallanes Elementary School sa Davao City, mismo ang iyang mga anak ang mutubag. Ako ang grade 1 kay ko ano ko siya. Pinapatuan og kanang pagbasa. Assist lang ko sa iya ha. Dili lang kay ako lang tanan ang nagkuan sa iya ha. Sumala sa DepEd, kay distance learning ang ginapatuman karon, dili buot pasabot nga pasado na ang tanang estudyante. Sanglit ipailawom ang ilang mga output sa makuting assessment sa mga teachers. Mo bitaw na makita na mo gyud kung ang bata mo bagyo nagtubag og dili no. Because our teachers are trained to really detect. Usahay ang grade level dili mo haum didto sa tinubagan. Ang grade level usahay wala pa nagpinakatay, ang nagtubag nagpinakatay na. Samtang sa bagong guidelines sige pagula sa DepEd, ang Dunalay Academic Excellence Award mao ang makatapos sa grade 6, 10 ug 12 nga makakuha og general weighted average nga dili moubos sa 90% ug walay bagsak nga final grade sa tanang areas.
Doon na sa special awards na gisuspend, sanglit dili kinihaom sa distance learning modality sama sa conduct awards, recognition of perfect attendance, leadership award ug uban pa nga angay lang sa face-to-face classroom setup. Among encourage ang virtual say recognition or graduation pero mag-agad gihapon ka na no sa mga tulunghaan nato. If they do have the capacity, then they have to do it. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Isip pagsaludo sa kabayanihan sa hero dog nga si Kabang, patukuran kini og monumento sa Zamboanga City. Anay report. Giaprubahan na sa Zamboanga City Council ang pagpatukod og monumento alang sa hero dog nga si Kabang sa may rotonda sa Barangay Pasunangka sa Zamboanga City. Ibutang kini sa kilid sa rebulto ni St. Francis of Assisi nga maoy patron saint sa mga hayop ug veterinaryo. Napili kini nga lugar kay ginaadtuan kini sa mga pet owner aron isuroy ang ilang mga iro ug muhimo sa uban pang aktibidad alang sa ilang mga alaga. This was funded by a fan of Kabang. They gave us the funds 3 years ago. So if you can see the statue, this is solid aluminum. Si Kublay Milan nga inilang artist sa Davao City ang mihimo sa estatwa ni Kabang nga gama sa aluminum. Matod ni Kublay, usa ka garbo ang mapili nga mohimo sa estatwa sa gikonsiderang hero dog. Gipakita sab sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang concrete vault kung asa nakabutang ang lawas ni Kabang. Ibutang kini ubos sa himuong monumento nga magsilbing handumanan sa iyang misyon isip Ambassador of Goodwill alang sa responsible pet ownership o global animal rights advocate. Tungod sa kabayanihan ni Kabang, daghan na ang nag-adapt og aspin o asong Pinoy. Tuig 2012, giila isip hero dog si Kabang human giluwas niini ang duha ka bata gikan sa naghagurus nga motorsiklo. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Milapas na sa 100,000 ang tanang kaso sa COVID-19 sa Mindanao. 100,043 na ang tanang kaso sa COVID-19 sa Mindanao, samtang misaka pa sa 15,798 ang aktibong kaso. Human 80,911 ang naayon na ug 3,334 ang namatay. Sa Pilipinas, naana sa 1,230,301 ang total COVID-19 cases karong adlaw. Misaka sab sa 54,290 ang aktibong kaso, human natala ang kapin 1,155,000 recoveries ug 20,966 ang namatay. Sa tibuok kalibutan, sobra 170,359,000 ang nataptan og COVID-19 ug kapin 3,541,000 ang namatay. Ikan sa kapin usa ka gatos, miubos na lang sa kapin 60 ka barangay sa Davao City ang low and minimal risk areas sa COVID-19. Samtang 8 ang giilang nga critical risk areas. Aniya ang report. Critical risk areas karon sa Davao City ang barangays 9A, 11B, 24C, 32D, 33D, Panakan, Riverside Kalinan ug San Antonio Agdao. Adunay 32 ka high risk barangays ug kini mao ang 14B, 15B, 19B, 20B, 22C, 23C, 27C, 35D, 36D ay ang Yong to Senior, Bago Galiera, Bukana, Buhangin Proper, Bunawan Proper, Kabantian, Kalinan Proper, Katalunan Grande, Sentro San Juan Agdao, Governor Pasiano Bangoy, Ilang, Lisada, Mandog, Marapangi, Matina Aplaya, Matina Crossing, Mintal, Sasa, Sumimaw, Talumo River, Tibongco, Vihison Senior ug Wilfredo Aquino. 14 ang high-risk areas base sa kaduol sa critical risk areas ug kini mao ang 7A, 8A, 12B, 21C, 25C, 28C, 29C, 30C, Biao Joaquin Kalinan, Governor Vicente Duterte Agdao, Los Amigos, Manuel Gianga, Rafael Castillo ug Wangan. 32 usab ang moderate risk barangays ug kini mao ang 2A, 5A, 10A, 13B, 16B, 26C, 31D, 34D, 37D, 38D, Alambre, Baganihan, Marilog, Bago Aplaya, Balyo, Katalunan Pequeño, Comunal, Crossing Bayabas, Dalyao, Eden, Indangan, Lapu-Lapu Agdao, Leon Garcia Sr., Maa, Matina Pangi, Mudiang, Mulig, Santo Niño, Takunan, Talomo Proper, Tigato, Turil Proper ug Ubalde.
29 ang moderate risk areas nga base sa kaduol sa high risk areas ug kini mo ang 1A, 3A, 17B, 18B, 39D, 40D. Akasya Buhangin, Agdaw Proper, Bago Oshiro, Batoturil, Bayabas, Dako Daw Kalinan, Dalagdag, Dumingat, Dumoy, Fatima, Gatungan, Kapitan Tomas Monteverde Sr., Liampianao, Langob, Lasang, Mahayag, Malabog, Malagos, Megkawayan, Pampanga, San Isidro, Likanan, Bunawan, Sirawan ug Tugbok Proper. Sa pagkakaroon, adunay sa 67 ka barangay nga low and minimal risk areas. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Sama sa panultihon dili gyud daw magduol ang iring ug iro. Susama usab sa nakuha og video sa General Santos City. Ang report ni Cyril Chavez. Kini ang pet nga iro ug iring sa usa ka residente sa barangay San Isidro, General Santos City. Kini ang iro nga si Subin nga gisunod sa usa ka Korean singer ug iring nga si Twice sa usa ka K-pop group. Nakuhaan kini og video samtang sila lang ang nabilin sa balay. Samtang naghigda kining si Twice, kalit nga gisunggaban ni Subin sa liog. Mibalos usab si Twice pagpaak gikan sa ulo ug lawas ang gibanatan usab sa pagpaak sa iring. Sa ikaduhang video, na daw second round sa wrestling sa iro ug iring. Dito na usab kini nagtiwas sa laing luna. Halos dili palupig ang iring sa iro. Nahunong lamang ang duha, diyang miabot ang laing iro nga si Yogo nga mo'y nag-referee sa duha. Apan na sayran nga ang ginahimo diay sa duha, dula-dula lamang ni Subin og Twice. Sumala sa tag-iya nga mag-best friend ang duha, gani mag-uban pa kini sa pagtulog. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puas ang among paghatod ug balita. Bisitahe ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polahi sa madagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sheila Vergara Rubio. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Sara Hilomen Velasco, buong puso para sa Pilipino.